Ughay mga idolo, ako din ni si Jimar Isko, ang inyong pobreng tagapag-voice over nga gwapo o ginagmayra. So karon sa nadunggan ninyo is gabisaya usa ko kay nahurot naman gud akong Tagalog maong magbisaya usa ko. So sa inyong nakitaan karon kay gagapas ko og kahoy kay among ayuhon ang among tangkal kay perti na taong gubaa. Pero mas guba jud inyong mga relasyon dira. So kauban din ako karon ang akong papa nga mag-ayo diris among tangkal. So inana mi kabot ang diris amo imbis ipahuway namo na amo na siya trabaho. O let's say kung unsa pa jud ko ka maayong mo panday dinha sa among tangkal. Dili lang kay kusog kong mo panday og relasyon ay hala ka mapriso ka. So karon magsugod na kog dok kay akong dugay-dugayon ni murag mahapakan tagabas akong papa. Pa, baka naman iniguman ako panday. Easy money. Tanawa nang nakulitoy mo kalitrag isa ng kamot. Uy, pastilan kay pag anhin ako sa kusina na abday tuba sa pitchel so gabutang lain kog tuba dres baso. O mo na siya tuba mga idolo. So karon mo inom na ko, tan-awa ninyo ako sa hukason kung sinina kay perting kainita. Inana jud ko kahat ba? Uy, baho naman ni oy. Ay na nagtagda ninyo oy, inom ta. Kuba patadaag dagway, maguba pa jug samot. Unsa naman jud ni oy? So karon kay niduol man ako akong manghod nga babae kay mangayo lagi siya 20 pesos kayang ipalod. Nya ako wala pa man ko'y kwarta so ako sa siyang gibinuangan. O kuyugis ako mga buta para maka-20 ta. So mauto for the kuyog dayon siya dito sa tubigan kay dito man may magtigkabuan o tanawa ninyo nga ana siya kabutan diri sa tubigan nga asa may magkabuan ay nakaray man lagi ko. Samtang gasalod-salod o ginagmay siya dito sa kong likod, ako gabidyo-bidyo po kong ginagmay, pwede pong dinagko. So sa nakita ninyo ron mga dol, ako na po nang nangabo ha, o abi ninyo ga, tinapulan rapunta. Dili ba jud tatantong tapulan yun. So diha na day kutob among vlog for today's video mga idolo. Hopefully, i-follow ninyo akong page o i-subscribe akong YouTube channel. Daghang salamat for the TikTok sa ta. Beta wala na siya music kay basig makapiright niya ta ba. Lisod na kayo edit oy. So salamat ulit sa inyong panonood. Charot. Bitaw daghang salamat. Hanggang sa uulitin mga idolo. Muah muah muah.